Kanhi lifeguard ang nasikop human gireklamong ng hinol ang iyang biktima. Ang iya rasab nga 19 anyos nga igagaw. Siluan meron din sa report. Midangop sa Women's Desk sa Talisay City Police ang 19 anyos nga biktima aron ireklamo ang iyang 32 anyos nga igagaw nga nanghinol kaniya kaganihang kadlawon. Ang biktima bag-uhay lang nakagawas gikan sa usa ka orphanage sa Cordova ug mibakasyon sa balay sa iyang iyaan. Ang igsuon sa suspitsado aminadong tigamitan og gidiling drogas ang iyang manghod. Katong pagaytabuan ko nagbutan din sa ako nga ngano imo man gingato dili jud siya mo angkon nga kabaw na ko mismo sa kuan nga wala gid siya tarong, wala gid siya dili siya tarong ba, di siya tarong. Musturya siya pero uban lagpas kayo. Nasikop ra hinuon dayon ang suspitsado kinsa nagpailang kanhi lifeguard. Wala mo koy kanang ma'am, wala mo kuno kuan na kanang tire naman sa sanina arad kutob ra gyud. Maora gyud. Ngayon? Maora. Wa ko kabaw nganong kuan gid ako po. Kita ko siya kayo. Mo gani, makigstorya ko niya, wala man sila, di man sila makuan. Makigstorya ko nila ba, yan di man ko sila makuan. Gi-turn over na ang biktima ngadto sa DSWD Talisay. I let her decide. Naingon siya nga, dili siya kiha sa iyang igagaw. Pero di banta mo kuan dayon kay mga change niya nga. We will give her time para decide. So wala na to finally ang kuan. Unya, muadto ta sa pink room for psychological exam sa iya. And then ang plano aning kuan explore ni nato iyang perpetrator nga masud siya og rehab niya afterwards ma-enroll sa aftercare ni sa Talisay City Hall. Uban ni cameraman Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.